What's up mga kablawix? Inaanap po ni si Blawgaw mga kablawix. Kung bago ka lang nasa lanta sa aking channel, pindutin mo yung subscribe button. So mga kablawix, meron lang akong ipahayag. Nara ko ipahayag mga kablawix. Kay mabuhi man ta. Di man ta mabuhi sa mga pan lamang, kundi mabuhi man ta sa pulong sa Ginoo mga kablawix. Una sa tanan mga kablawix, God bless di ay mga kablawix. So kung naamoy Biblia mga kablawix, pwede niyo abrihan yung Biblia diha. Hallelujah. Sa panultihon kapitulo 22 bersikulo 22. Kung atong basahon diri mga kablawix, ayaw pamintaha sa taong kabus, abi kay kabus man siya, ug ayaw yataki ang katungod sa tawo nga wala gayoy mahimo diha sa sukmanan, kay ang Ginoo mo'y mubarog nga manlalaban nila ug mo suklig kadaot sa nagpahamtang kanila kadaot. So mga kablawix, na kasulay ba mo nga kanang gikuan mo mga kablawix, dili day pwede ta mga kablawix sa maabi kay kabos ka ng tawhana atong ipakaubos ra. Hukman day ta sa Ginoo. Kung unsa day atong gihukom anang tao nga pinakaubos di ay mga KGL, hukman po day ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, siya ang hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos. Siya nakakita. Pwede man ta panghimaraot sa pinakaubos nato sa mga tao nga ato ang giatubang, pero sa Ginoo nakita niya dayag di ta pwede day kapamakak sa Ginoo. Kung nakatanaw ta sa Ginoo nga labing ubos di nato ng tawana, pero ang Ginoo nagatanaw din nato sa tong gibuhat. Balusan day ta sa Ginoo. Mga makakablawix, dili day ta pwede nga mo judge ta, kay sa giingon diri ayaw pamintaha sa taong kabos, abi kay kabos man siya ug ayaw yataki. Dili day nato pwede yatakan ang katungod sa tao mga kablawix, kay yatakan pud ta sa Ginoo, no? Ug ang katungod sa tao nga wala gayoy mahimo diha sa hukmanan, abi kay wala siya mahimo ato ang ipakaubos. Pero ang Ginoo day mo balik di ay mao day mo ba parehagod anang usa ka bula mga kablawix, ihapak sa bungbong mga kablawix, kusog kay impact pud nigbalik si moha. Mo na sa diha nato mga kablawix, samot nag imong gisultian grabe pagampo mo ang bitang tagaan kag nga balatian KGL, kay tungod sa imong gisulti sa imong sikataw nya kanang imong gisultian day grabe pagampo. So kanang imong gisulti gibira niya subalik na nimo kay kulang ka pagampo sa Ginoo. Battle of spiritual warfare karon mga kablawix. Pakus ganay nagma espiritu karon, kay di na mo sirbi pa luya huyang imong espiritu karon. Yan lang pakusgi mo ang espiritu pinagis pagampo. Giunsa nimo pagkunik sa Ginoo adlaw-adlaw. Makiksulti ta dapat sa Ginoo. Dili na to pwede i-judge sa mga tao nga naa sa labing ubos ka na to. Maingon niya, kay ang Ginoo maoy mubarog nga manlalaban nila ug musuklig kadaot sa nagpahamtang kanila kadaot. Sa mga tao dayng naa sa labing ubos, tan-aw nimo labing ubos, ang Ginoo day mo mubalik di ay ana mga kablawix. Ang Ginoo day mo kung unsay imong gisulti di ay mga kablawix, sa natawhana ang Ginoo mo mubalik nimo. Mong dili day pwede ta nga musulti ta, dili maayo sa atong isigataw, kay ang Ginoo day mo kuan di ay mubalik di ay siya ang manlalaban, siya ang taming sa mga taong kabus. Siya ay magapamuhat. Kung gihukman nimo na tawhana ang Ginoo, bantay nga ang Ginoo may mubalos di kanimo. Nabitaw uban bitaw mga kablawix, sabi kay nagapatulog-tulog ra wala gibuhat mo ingon ka nga may pay mo mutanom kag saging
saging kay mapuslan pa. Nagpractice may noong kagkamatay. Si mo gisulti una-una nga nay nagginoo nagapaminaw nimo. Basig kanang imo gisultian mo pay taas kinabuhi kay kanimo. Di ka pwede ka judge kay ang langgam gani mga bito, mga naglupad-lupad mga na wala maganda mabala ka, giprovidean gani na sa Ginoo. Kana pag kurong tao nga imong giingnan nga binuhat mo na siya sama sa dagway sa Ginoo. Hallelujah. Mga KGL dapat di ta pwede nga mo basta-basta pagawas og sulti, pulong sa atong isikataw. Yan oh. Ingon po diri sa kuan panultihon. Naingon diri sa panultihon kapitulo atras ta kapitulo 22 bersikulo 12. Ipatigbabaw sa Ginoo ang kamatuoran pinaagi sa pagbutyag ug bakak. So ipagtigbabaw sa Ginoo ang kamatuoran. Ipagtigbabaw sa Ginoo ang kamatuoran kaysa bakak. Dili pwede, walay nalilong lagi sa Ginoo. Ang kamatuoran yun dapat isulti. No. Pagpugas og binhi. Pagpugas og binhi sa arita sa 8 atras ta. Pagpugas og binhi sa pamintaha og mag-ani kag katalagman. Kung magpugas itag binhi sa pamintaha mag-ani og katalagman. Ug ang imong pagpanlupig dili na magpulos. Hallelujah. Dili magpulos day ang imong pagpanlupig sa imong isikataw. Kung magpugas kay pamintaha sa imong isikataw, magbunga pug katalagman. Mao bitaw nga nakatawa ta kay nakapamintaha ta sa uban. Pero balikan po data pinaagi sa mga sakit ng mga magkaguluyang ang imong pamilya. Dili man na parehag og sili mga kablawiks nga muhalang dayon. Moabot man gina na medyo kay paaboton kay samtang na nagtanom ka. Parehag ko na nagtanom ka kuan. Nagtanom ka og kuan mga kablawiks.